Miadto si Pedro sa tanang dapit, ug usa ni ana kahigayon, miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko, nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Eneas, giayo ka ni Hesukristo, busa bangon o giposa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Eneas. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa hupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlag Tabita, nga sa Grego pa, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang hupa dili kaayo layo sa Lida, ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa hupa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa hupa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang patay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata, ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibuok hupa ang balita mahitungod niini ug daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa hupa og pipila ka adlaw, uban kang Simon nga tigpatigayon og panit.